matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlong Lunes, Petsa 3, nimbuan sa Marso, ning tuiga 2025. Sangan sa ato'y Station Manager, Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nunebi. Ang mahatod sa hanay sa balita sa Lesiate. O karon sa uluhang tudling sa itong mga balita, lalaki nagdulag computer, nasapon nga nagkumkum og syabo. Wanted person na aresto og nakuhaan pagyud og syabo. Mga individual nga ana sa drug watch list sa PDEA gibisita sa ikadak. Congressman Renza gidaig ang panawagan ni Roy Ga. Panahon na nga ibalik kung unsa ang tinuod nga iligan. Payout sa social pension mo arangkada karong adlaw. Balita sa kauluhan, LTO Chief Mendoza gimando ang usa ka retraining sa tanang LTO enforcers kinisubay sa insidente sa Bohol. Crime rate sa Metro Manila miubos og 37% niadtong Pebrero. Poganting Pinoy sa Thailand napabalik na sa Pilipinas, nagatubang og kasong estafa. Balita sa gawa sa nasod, 49 ka mga tunghaan sa South Korea magsirado tungod sa kagamay sa mga magtutungha. Balita sa kinabuhing Kristohanon, European Union ginaog ang mga sanksyon sa Syria tungod sa pagrespeto sa bagong gobyerno ngadto sa religious freedom. Kini ang uluhang tudling sa itong mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Nasapon sa akto sa mga operatiba sa Police Station 5 si alias Joel nga doon gikomkom nga gituang syabo sa iyang kamot samtang anaag kini sa kompyuteran giaresto ang suspek. Kini nahitabo sa Purok 11 Roosevelt, Barangay Saray ning Dakbayan Siligan alas 6:30 sa buntag sa nakalabay nga adlaw. Aminado ang suspek nga migamit siya og droga o gabalig usab dinhi. Ana siya karon sa Police Station 5. Naaresto ang usa ka wanted person alas 5 sa hapon dito sa Purok Kilomco, Barangay Tubod, sakop ning Dakbayan sa Iligan. Sa mga operatiba sa Police Station 6 ang nakadakop kaniya tungod kay nakalapas kini sa Republic Act 9165 samtang dito kini nanimuyo sa Barangay Rogongon. Sa pagrekisa sa suspect nga si alias Danilo, nakuha gikan siyang bulsa ang 7 ka mga pakete nga gituang syabo o gibanaban ang mutimbang kini og 10 gramos. Temporaryo kining gidetiner sa Police Station 4 alang sa tukmang disposasyon. Sorpresa nga gibisita sa mga kawani sa Iligan City Anti-Drug Abuse Council ikadak ang sobra 50 ka mga individual sa Barangay Saray nga ana sa watch list sa Philippine Drug Enforcement Agency PDEA. Sa gihimong drug testing sa ikadak, sobra 20 ang nagpositibo nga mga person who use drugs o mga pusher. Diin ang 37 ka mga individual ang voluntaryo nga may presentar sa ilang kaugalingon sa barangay. Sumala pa ni Ruel Rubio, ang head sa ikadak, nga ipailalom ang mga individual sa community-based drug rehabilitation program isip kabahin sa holistic approach nga programa karon
kontra droga. Padayon ang gihimong pagbisita sa ikadak ngadto sa mga barangay nga nahatagan og intervention. Gidaig ni Congressman Celso Gomira Rehencia si Roy Ga sa iyang panawagan. Dili lang kini usa ka hagit ko dili usa ka tawag sa tanang Iliganon nga gusto og tinuod nga kausaban. Sa una, ang Iligan usa ka syudad sa kahusay ug kalinaw. Karon napuno sa droga, krimen ug kawadon. Sumala pa nini nga ang mga negosante naglisod tungod sa walay klaro nga seguridad. Ang mga kabatan-unan nawad-an og maayong kaugmaon tungod sa bisyo. Ang mga pamilya magmata kada buntag nga puno sa kahadlok, dili na kini angay magpadayon pa. Sumala pa ni Congressman Rehencia. Morangkada na ang payout sa Social Pension National karong adlaw, Lunes, Marso 3. Kini sumala pa sa buhatan sa Office of Senior Citizens Affairs sa Iligan. Sumala pa ni Mr. Edgar Navales kinsa maoy head sa maong buhatan nga walay mahitabong kausaban sa gikatakda nga schedule. First quarter ang unang i-release. Halos ang mga hinterland nga barangay ang unang rilisan sa naasoyng payout. O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalain-laing gulas pamantalan karong adlaw nga nahipos sa lawak balitanan ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Gimando ni Land Transportation Office LTO Chief Assistant Secretary Attorney Vigor Mendoza ang pagpahigayon og conduct refresher sa tanang agency enforcers sa tibuok nasod kini subay sa nahitabong viral nga insidente sa Panglao Bohol nga gikalambigitan sa usa ka mag-uma og pipila ka mga LTO enforcers. Sa usa ka pahayag gipatin-aw ni Mendoza nga ang insidente ang usa ka panawagan alang sa usa ka lalom og sistematikong approach aron masiguro nga dili na mahitabo pag-usab ang nahitabo sa pipila ka mga biyahedor. Ang naasoy retraining mao ang nakasentro sa mga kursong human rights og proper procedure sa enforcing road safety regulations. Samtang nahauna na niini ang gimando na usab ni Department of Transportation DOTR Secretary Vince Dizon ang immediate preventive suspension sa 5 ka mga LTO enforcers nga nalambigit sa insidente. Magpabilin sumala pang suspendido ang mga enforcers hangtod dili mahuman ang partial investigation sa naasoyng isyu. Nagpakita og dakong pagkunhod gikan sa 37% ang crime rate sa Metro Manila niadtong Pebrero 2025 kumpara sa susamang bulan sa nakalabayng tuig. Sumala pa sa National Capital Region Police Office NCRPO sa record sa kapulisan mokabat sa 545 ka mga insidente sa krimen, sa murder, frustrated murder, rape, physical injuries, robbery, theft o karnaping. Apan miubos kini sa 343 ka insidente diatong bulan sa Pebrero ning tuiga. Gilakbitan usab sa NCRPO Director Brigadier General Anthony Aberen ang pagkunhod sa krimen sa pagkahimong epektibo sa mga intelligence driven operations. Kini ang mas mitaas nga presensya sa kapulisan o gipahapsay nga makiktambayayong sa mga komunidad. Pipila sa mga adunay pagbag o mao ang mga pag-ubos sa krimen sama sa mga kaso sa pagpatay. Miubos usab nga miubos sa 41.94% gikan sa 31 o 18 na lamang nga kaso ang natala. O homicide nga miubos sa 25% gikan sa 12 paingon sa 9 na lamang. Samtang ang kaso sa pagpangdagmal o pagpanglugos ang miubos usab halos 50%. Kung asa ang mga kaso sa pagpasakit ang miubos gikan sa 57 ngadto sa 29 ka mga kaso na lamang ug ang mga kaso sa pagpanglugos gikan sa 91 nga kaso ug karon 46 na lamang.
Nadakpa na ang puganting Pinoy nga naila nga si Ivan Jesse Yorong Sabilla o mas ilado usab sa pangalang Eddie Jesse Sabilla kini human mag-isyu ang Interpol og red notice alang sa mga pag-aresto niini sa Thailand. Si Sabilla ang natubang sa mga kasong syndicated estafa sa ilalom sa Article 315 sa revised sa Penal Code nga adunay kalabutan sa Section 1 sa Presidential Decree number 1689. Ang kaso dinhi nga adunay kalamigitan sa fraud tungod sa pagsibat sumala pa ni Sabilla ang ana sa 77 milyones pesos nga kantidad sa mga produkto ni atong Marso hangtod sa Mayo sa tuig 2023. Sumala pa sa Interpol red notice si Sabilla ang nagpakaron ingnon isip financial manager sa usa ka kompanya nga namaligya og mga produkto nga mas ubos ang presyo kaysa gikatakdang retail price. Gidumalahan usab niya ang financial operation sa kompanya aron makapangilad sa mga nabiktima niini. Nasayran sa police attache sa Philippine Embassy sa Thailand nga si Sabilla ang nagtrabaho isip usa ka mag-awit sa Phuket, Thailand. Dili pa matino kung kanus alang siya sa nasod. Nasikop si Sabilla human matumbok sa mga otoridad ang flight itinerary niini paingon sa Bangkok og pagkahuman nga milungtad og pipila ka mga adlaw sa Hong Kong. Gikatakda usab siya nga nipaingon sa Singapore apan nag-staff over sa Bangkok kung asa gihatag ang kasayuran sa Royal Thai Immigration Police o Singapore Immigration Authorities ang iyang kahimtang. Pag-abot ni Sabilla sa Singapore, dito na siya gipusasan o gipahibalo sa mga otoridad ang mahitungod sa Interpol red notice o sa iyang status isip usa ka pugante. Samtang giasikaso usab ang deportation process ni Sabilla sa Interpol sa Bangkok kauban ang Foreign Affairs Division sa Royal Thai Police o Immigration Bureau. Si Sabilla ang gipabalik sa Thailand niadtong Marso 1 o gikatakdang gideport pabalik sa Pilipinas kagahapon Marso 2 samtang ang National Bureau of Investigation ang maghupot sa naasoing kaso. O karon sa balita sa gawas sa nasod, ana sa 49 ka mga tulunghaan sa nasod sa South Korea ang nagdesisyon nga magsirado tungod sa kagamay sa mga magtutungha. Sa taho sa gobyerno, kini ang pinakataas nga kaso sa school closure diin nisaka kini matag tuig gikan sa 22 ka tunghaan niadtong 2023 ug 33 ka mga tunghaan niadtong 2024. Kasagaran sa nasong mga tunghaan nataho nga ana sa rural areas. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gi-anunsyo sa European Union nga tangtangon na nini ang mga sanksyon nga gisentensya sa nasod sa Syria tungod sa bag-ong gobyerno nini. Gikataho nga ang bag-ong gobyerno sa Syria adunay dakong respeto sa kagawasan sa relihiyon sa mga katawhan. Kini nga desisyon sa European Union gianunsyo aron nga makapauswag ang Syria sa dali nga panahon. Gilauman usab nga ang mga Kristohanon sa Syria mulungtad ang naasoy nga pagtagad sa gobyerno human nga giimbitar sila nga moapil sa paghimo sa bag-ong konstitusyon sa nasod. Apan sa kasamtangan, padayon ang gibantayan sa European Union ang kalihukan sa naasoy nasod. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang easterlies may makapiktar sa nasod nga Pilipinon. Karong adlaw ang Bicol Region, Eastern Visayas, Caraga, Davao Oriental, Metro Manila ug ang ubang bahin sa nasod ang makasinati paghapon sa madagomon nga kalangitan. Inubanan sa ginagmay mga pangulan-ulan kini epekto sa easterlies. Ang sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnaon ana sa 24 ug ang kainiton mosangko sa 33 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiha sa alas 6:12 ug mosahop unya sa alas 6:05 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabate ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balitang lokal Coney Island.
sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonibi. Magpasalamat ug maingon. Maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news. Hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw og maayong buntag.